mag nilabiyugay ba sa to tabig sa tong anak ba na patog kabantay kana si Duyan mana siya nya so okay na kato second floor. Okay na, okay na. Sige kay nas karon na ko ihatag nimo akong phone ni ato surprise ni nako nimo ya lang kalam sa sige ha bantay bitaw slipot lang ka bisig muwa ka din ako nagbalik lagi okay lagi maghulat ako dai huwat na diya ha sige ayay ano ang nadali na akong ginuyaban okay kupakar begini ay Oh no. naam na siya diri murag gituyok yun sa kagigayunan nga diri gid may mag-abot ibukbuk ko ni ang tanan akong pagpati dito niya karon kay hapit na ko niya sa Len oy nalagi ka nato ka dong sa inyo kay nalagi ta tuyo nimo anong madto man ka dito nga naman ko diri yun nga salamat po na ako niya gusto nito kung ingon nimo dugay naman to ay ambot lang jud kol ay wala dili ko sa di ay na siya yung dugayo naman guys Oh no. so istorya no Sana all. iya sudah amahan no pero isa ka to ano mao na yung amahan lagi apas ya lahi arag na ako man apuhan basin apuhan bro sakto kayo kay lailan ako yung apuhan nya amin largo ay ambot lang jud kol oy kay imo katason ana Oh, hindi no. ako katason ana yato anak wala gini ko paglaom sugtan lang ko dai kay para nga malab anak lang ato anak basta sugton lang ko nimo uy malab Oh no. usay sugton isa man ni isa man sa deka uy ako ang future husband ani palay na akong gibato ko do mo ning amuan ikaw kinsa man ka apuhan apo sa tuhod nimo Oh no. ha apuhan good no hoy ay pag yun anak ba wa ka kibaw pangutan na siya ako dugay ni kay kung naninguha ani nga so sa 20 na katuig ko pagpandamot para lang makauyab ko ani niya karon nangayab ka ani oh ungot sa ok ni mo lo pansure ya loy worry ka na wala loy wa ka na Oh wala sa amin sa inyong halo ano mo ingon magkanalolo nga bot-bot ramen lang gitason aha gitason lo bot-bot ra pero murag murag sa pangidaron lo murag apo ra magkaroon ni mo siya tuhod wa ka masayod nga ang akong edad Sana mo pay pagdibo na kuwato sa adlaw aha pagdibo bro basin siguro mga ikaupat nga dibo 21 mga 84 na ka taka klaro ka no len klaruhan ni len insa kinsa di kinay siya nen naon san magsige makagbalik-balik nga ako ang pamanhunon nga kibaw ka pakaslanan ako ni ano mong balay oh ano sa mao ganay ako kini kibaw ka ni oh my god you know para niya ni o di ba ikaw sa dani mo lagay mo na manguyab nimo ha tiguang na ka sus in taon kabatan-on na kung uyab na unsa naman in taon ka ay oh sakto kay nagkuha ko ni may kani nagdako ni daralo oh naguli nimo dito lo Oh God. pag amping lo ha kanang ug walay motor lo ayo pada plane ha patunga jud Oh, no. karon kanilo na kay sungkod kuha na lang kanang moskitero nga tabla ay lolo de ko oh nimo lo ano ha mo kari na mi lo ha ay sa lolo ko nimo tana apo tana uli na ayo Oh, no. tana apo lolo magkakuan wait oh No. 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 No.